Kung kanus ako nakasinati o tinud-anay nga gugma unta nga tuso sa kalalaki. Apadwa na ko damha nga kinipod aga nahimong mitsa. Aron nga dahimo na ko nga dakong problema. Aron nga nasamaran aga kong kasing-kasing. O garon nga masabtan ko yarik. Sugdon ko sa sinugdanan ang tanan. Dexter, ingon ka na balaking ingon ini. Kanong ko ni mong pasakitan. Nakadbati kong istorya nga. Doon ako nung kay laing babaeng ipurma-purmahan diha. Unsa? Kinsa ko nag-ingon na po ni mo? Dexter, babae god. Kini. Nag-all ba ako, Dexter, kay bawagid ba yan ka nga? Babe, please. Kamahal. Please, ayaw pagtuo-tuo niya ang mga tabi-tabi niya sa kilid-kilid. Nasayod ka ba yan nga ikaw rin ginababahay sa kong kinabuhi? Hangano ba? Pirmi naman lang ni. Mauna lang ni Pirmi ang atong awayan. Dexter, sorry kaayo ha. Apa na balak ako. Tingali ba akong makagikaglaing babae nga labaw pa na ako. Unya biyaan na dayon ko ni mo. Pastila ni mo. Kinsa may tuuhan ni mo sila? Sila o ako? Kung gusto ka mulungtad pa og taas nga panahon kini atong relasyon, ayaw pagtuo-tuo niya ng mga tabi. Di ka na tinuod. Sorry. Fake news ka niya. Kung nasayop lang po ko. Pastila ni mo oy. O sige. Ayaw na itong huna-huna Ay. Ambot mo. Kadali ba po di mo mutuo? Masindig. Dalay gusto nga maguba kining atong relasyon. Nang daot na ko, gubikan kay nakagusto po nimo. Basta babe, sorry kaayo kung nakasulti ko nimo ingon ni ato. Pero hinumdumi babe ha. Nga, gimahal ta ka kaayo. Di ko gusto nga mawa ka na ako. Bisag ako, di ko gustong mawa ka na ako. Gubikan ka ikaw ra ang babae nga nagpapitik yun sa ko kasing-kasing. Sige na. Stila ni mo oy. Aliga ribe. Sige ka marag. Sige ka rin panhilos. Bisag way angay nga silusan. O anayon. Kalit na yung gyawya. Tinuod yun ang ilang giingon nga. Basta gani pirmirong gugma. Murabag. 100% na yun nga. Pagbati ni mong gihurot gitos. Tao nga imong. Ganahin mong kabahin sa imong kinabuhi. Kano na ito nga mahitabo ko ya. O gati Jean. Manabi gabaw na. Doon ako no'y gikauban si Dexter galaing babae. O niya doon na po pipila ka mga babae. Nga maigon po ganila ko nga swerte ko na kaayo ko. Ganto ni Dexter. O niya kung dili ko nun ako ampingan, ila ko nung ilugon. Kasi di pag hinambog ko guwapo kapag kalalaki si Dexter. Badaga, labihan gyud aga kung gugmang ganto niya. O pila ra may istorya ko Rick. Milabay aga baga adlaw. Samtang to akustunghaan. Igo ni ini. Aga nahitabo. Oh, babe. Yanug. Gamugot ka man gahapon. Abi ko bag. Nagkabati na ta. Dexter. Ambot ba? Saan ta ka pagpasabot ay? Nasuko na po ganako. Oo. Ay, naunsa na ba hinoon ni, uy? Mangutanan ka kung ano. Wala ba kay na hinumdumahan karong adlaw kung unsa ron ka importante nako, ha? Ay, kada na di ay. Pastila di mo, uy. Huwag ko nalimot, uy. Dawatan ni, oh. Happy birthday. Dexter. Tinuod ka, Dexter. Huwag na mo kalimti. Kung unsarong adlaw, alang na mo. Ikaw pa. Malimtan ako. Birthday ni mo karon, di ba? Dexter. Ikaw ay surprise lagi ko ni mo ini. Basta, hinumdumi ka nunay nga. Bisan uging anig atong sitwasyon, kanunay lang ko nimong awayon. Bisan bisagwa kay nakita nga. Gibuhat akong lautan.
Pero niya pabilin gapon ko nga magmahal nimo. Dexter, kanindot ni imong regalo para nako. Kanindot gud basin bayag ilabay ra na nimo. Wow. Baratuhon ro baya na pero kinasing-kasing baya gid na nga. Pagkataga. Alang nako, Dexter. Kini ang pinakamahal nga niabot nako. Basta, human sa klase, madto ta sa paborito natong lugar. Katong ginaadtuan nato kanunay, katong nga bugnaw kayo ang huyop ito sa hangin. Sige, Dexter. Excited kayo ko. Sige, happy birthday. Thank you, Dexter. Wow, kanindot kaning regalo ni Dexter. Unya, kinikatuog na ako. Ako gining unlanan. Aron madamguhan na ako ang love. Bahala na, uy. Dexter, I love you so much. Ay, daw sa kada, Venus! Oh, pa. Mula ka mag... Gisudlan dihaga, daw tag espiritu, ano ga kalit ka mag... Katawa-katawa lang dihaga ikaw rin usa. Si Papa Baya, uy, kahimantayon. Stilan. Naalang ko kinadumduman pa. Dumduman god. Kamu ga mga bataan mo. Ay magpalabi ang naggugmagugma ninyo ha. Kaya bata pa kayo mo. Basit bayag. Kanag inyo gugmagugma kung inyo na bahinaykan. Nawagi na inyo kaugmaon. Si Papa, uy. Puros kagahapon yun inyo maangkon. Si Papa ay, sermon na sad. Buntag ito hapon sa ipahinumdum anak. Basta. Venus, anak, dili ko gusto nga magpasulabi ka nag-imog pagsoda ng gugma-gugma. Limitahi ka na, ha? Kaya kung di mo gani ka na buhaton, di tagid ka pa eskwelahon sa kolehiyo. Pa, nakasabot lagi ko pa, uy. Siyempre, wag na ako nagiwa. Kanang imong mga pahimang no, kinsa pagwid, di perminti mahinumduman nga. Halos mong pod kadaan law ni magipahinumdum na ko. Basta, mau ka na itiman ha? Dili ko gusto. Gabag panabi ka na nag-gugma-gugma ni mo. Kaya, dili ko gusto. Gamahimong sayag ang akong gasto.